Diri sa Japan, halos wala lang kaabot og 1% ang mga tao na Kristohanon diri na nangalagad sa Ginoo. Daghan kay mga tao diri na magpakamatay tungod kay wala sila kita sa purpose gud silang kinabuhi. Nang ilahang kinabuhi diri sa kalibutan murag puno lang sa trabaho. Stressful sila, kung tanaw ninyo sa balita, daghang mga tao nga pakamatay, mulukso sa building, madto sa forest, na mga bata na ilang pamatyon. Busa usa ni sa mga pag-ampo pod sa mga tao diri sa Japan na untay magpadala ang Ginoo og mga tao nga nangalagad aron magsangyaw siyang pulong diri tungod kay ang Japan uhaw sa pulong sa Ginoo. Kung nabati na ko ang presensya sa Ginoo karon tungod kay gihigugman niya pag-ayo ang mga tao diri sa Japan. Tungod kay ang Dios wala nagpakamatay para lang sa mga Pilipino, sa mga Israelites, sa mga Amerikano, kundi sa tanang tao gihigugman niya. Busa kung ikaw na alagad sa Dios, hangyo ko kanimo na ihapil mi sa mga pag-ampo diri sa Japan. Dadaghan pag mga tao nga makadungog sa mensahe sa Dios. Busa ikaw kung asa ka karon, padayon jud sa pag-alagad sa Ginoo. Kay diri sa kalibutan temporary lang ang mga butang diri dili ta perminti diri Maskin pag naa kay kwarta ron daghan, pag-abot sa panahon, mamatay ka, dili na natong madala sa kamatayon. Dili ka lugi, ikaw ang pinaka-blessed na tao kung naa kay Ginoo.